endusar, isip ahinti bahin ani. Walang ko'y komisyon. We are pushing for this. Home remedies, kagargol ka with salt water, na may asin, na may tubig. Sa gula ang duha. Dayog limugmog o dili limugmog, gargol ba nga rin? Kinanglan mo gargol ka. Dili na, lain itong limugmog ha. Gargol yun, gargol. Saan di saya gargol? Ha? Ha? Di lagi, limugmog. Kanang limugmog, anak na, ang gargol. Of course, exercise. Under the sun, kanang buntag, gikan sa alas 7, ngadto sa alas 10. That's a lot of vitamin D na inyong nakuha. And then, of course, kung may vitamin C, vitamin D, vitamin A, B, C, D, E, F, G, zinc, kaning mga vitamins. But I think the most doable yun ay limonsito, luya, manginom ta, o turmeric, ang Bisaya ana duwaw man no kay kana anti-inflammatory, makatabang kayo na nato. Tuob magkuha lang mo planggana ba, takuri ba, basta kay nalay init nga tubig unya magtabon lang mo og habol or tualya kaduha sa usa ka adlaw. Simple ra kaayo, panahon pa na skaraan, pero tried and tested. And I am really advocating this. Sa atong probinsya, nang hinaot ko, i-adapt yun ni sa matag panimalay. Kay kaya man ni, mahimo ra man ni. Everyday, available ni. Affordable kaayo. Maura yun na ang akong ihangyo ninyo. Pagtabang sa inyong kaugalingon. You strengthen ang inyong immune system aron matagaan ninyo ug igong kusog ang inyong kaugalingong lawas nga makigbisog niining coronavirus or sa tanan ungo, tanan wakwak, tanan nian ug nang mawa na. Maayong adlaw ania mga dagkong panghitabo ug kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo niining semanaha. Kini ang balita sa Sugbo. Naguna sa mga balita. Mutaas na unya ang sweldo sa mga nurses nga nagkupot sa Nurse 1 position sa mga district ug provincial hospitals ug health units sa lalawigan sa Sugbo. Human napasar na sa Hunta Probinsyal ang ordinansa nga nag-upgrade ug nag-modify sa mga public health nurse positions sa lalawigan. Ang maong ordinansa gipasar ni adtong miaging Lunes ato sa regular nga sesyon sa Hunta Probinsyal ug mamahimo kining epektibo 15 ka adlaw human sa pagpublikar niini samantalaan. Si Sheila Gravinas sa report. Maayong balita alang sa nurses nga naghupot sa Nurse 1 position nga nanarbaho ubos sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo kay umintuhan na ang ilang madawat nga sweldo. Ato sa regular session sa Hunta Probinsyal ni adtong Lunes, Oktubre 5, unanimous nga gipasar sa ikaduha, ikatulo ug katapusan nga pagbasa ang ordinansa nga gipanday ni Bukal Glenn Anthony Soco sa ikaunom nga distrito nga nag-upgrade ug nag-modify sa public health nurse positions sa probinsya sa Sugbo. Nagpasabot kini nga ang mga entry-level nurses o naghupot og posisyon nga Nurse 1 nga nanarbaho ubos sa mga district, provincial hospital ug health centers sa lalawigan sa Sugbo magsugod sa salary grade 15 ang ilang sweldo gikan sa salary grade 11. Ubos sa maong salary standardization, ang sweldo sa Nurse 1 musaka na ngadto sa 32,053 pesos gikan sa kasamtangang 22,316 pesos. Ug laing good news, tungod kay niepekto man kini niadtong buwan sa Enero 2020, makadawat ang mga nurse og back pay sa ilang salary differential. Sa iyang privileged speech, matud ni Soco, ang pag-aprobar sa maong ordinansa nahaom ning panahon sa pandemya. Tungod kay giila sa probinsya sa Sugbo ang dili masukod nga kontribusyon
ug sakripisyo sa healthcare workers sa ilang serbisyo. Even before the pandemic, nurses are considered essential and vital in patient and hospital care. In fact, it is said that shorter hospital stays reflect nurses' ability to affect efficiency as well as quality. Nurses are literally the lifeblood in any healthcare institution. They spend most of their time with patient care, emergency response, post-emergency care, and even outpatient medical services. Ubos sa ordinansa, appeal sa salary adjustment ang tanang Nurse 1 positions sa Provincial Health Office, mga provincial o district hospitals, ug Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center, regular, casual o kontraktual. Gipasalig ni Provincial Budget Officer Emmy Hinguyon nga dunay igong pondo ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo alang sa pagpatuman sa aumento sa sweldo sa nurses. Apan iya usab gipasabot nga dili pa maapil dinhi ang mga nurse ubos sa outsourcing company. Gawas lang kung dunay amendment nga himuon sa ilang kontrata. Kay confine man ta sa contract between the province and the service provider. Unless doon ay modification or amendment sa contract, pinasikat ining pending ordinance kana ng point kana nga scenario possible na ma-upgrade ang ilang compensation equivalent comparable to the government service medical nurses profession. Sigon ni Provincial Health Officer Cristina Yango, adunay 176 ka mga nurse nga naghupot og Nurse 1 position sa tanang provincial o district hospitals sa lalawigan. Ang maong lakang pag-usab sa sweldo sa public health nurses nahisubay kini sa Circular Number 2020-4 sa Department of Budget and Management agi og pagtuman sa gimando sa Republic Act 9173 of Philippine Nursing Act of 2002. No amount is enough to show our appreciation for the sacrifices, hard work, and significant contribution of our heroes in hazmat suits in the field of healthcare. The least we can offer to honor them is a yes to this simple plea they have fought for over the years and is undeniably theirs. Time is right that the compensation of nurses shall be increased in recognition of their immeasurable contribution in the delivery of basic health services to the public in general. Ang Committee on Laws and Ordinances sa Junta Provincial nga gipanguluhan ni Bukal Raul Bacaltos ni pabor sa pagpasar sa maong ordinansa ni Soko, Chairman sa Committee on Budget and Appropriations. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Posible nga mag-atubang og lain nga cease and desist order ang Philippine Mining Service Corporation kon PMSC aron ipahunong ang tanan nila nga operasyon sa dolomite mining sa lungsod sa Alcoy. Kini tungod sa kadaot nga nadiskubrihan sa kadagatan duol sa ilang pantalan nga dala sa ilang operation. Ang aerial survey nga nagpakita nga grabe na ang siltation sa dagat tungod sa pagkarga sa crushed dolomite ngadto sa mga barko. Ania ang dugang detalye. Hayan nga muisyu og laing cease and desist order kon CDO ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo batok sa Philippine Mining Service Corporation kon PMSC aron mahunong ang ilang tibuok operasyon. Kini gumikan sa nakita nga environmental degradation sa kadagatan sa Alcoy nga nabuhat sa PMSC tungod sa ilang pagkubkob o pagtransport og dolomite. Ato sa meeting niadtong Oktubre 2, kauban ang mga representante sa Mines and Geosciences Bureau, Environmental Management Bureau, DENR ug PMSC, gi-invoke ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang General Welfare Clause sa Local Government Code nga naghatag og otoridad kaniya sa pagprotektar sa mga resources sa probinsya. Kini human nasayran sa gipahigayon nga aerial survey sa Provincial Environment and Natural Resources Office kon PENRO
ang namugna nga heavy siltation sa kadagatan duol sa pantalan sa PMSC. Gumikan kini sa ilang pagtransport sa crushed dolomite gikan sa kabukiran padung sa mga barko pinaagi sa ilang conveyor nga dili tanang bahin ang natabunan. Hinungdan nga mapalid ang dolomite sa kadagatan nga mao ang nitabon sa mga corals. Gawas sa CDO, mo-file usab og tax claim ang probinsya batok sa PMSC ngadto sa korte tungod sa padayon nga pag-evade o wala pagbayad og tax sa PMSC ngadto sa probinsya, sa lungsod sa Alcoy ug sa barangay Pugalo. Ubos sa Section 124 sa Ordinance No. 2008-10, nagpahamtang og 10% nga tax sa local fair market value kada metriko kubiko sa mga quarry resources nga gikuha sa territorial jurisdiction sa lalawigan sa Sugbo. Gikatahong gibaligya sa PMSC ang crushed dolomite isip substitute sa sand and gravel diin ubos sa tax revenue code sa lalawigan, kinahanglan sila mukuha og governor's permit nga wala nabuhat sa PMSC. Gitahasan ni Garcia ang Provincial Treasurer's Office sa pagkwinta sa total tax nga bayro nun sa PMSC, apil na ang surcharge og interest sa late o langay nga pagbayad sa buhis. Sa iyang bahin, si Engineer Antonio Castillo Jr. sa PMSC nagkanayon nga iya nang gipahibalo ang ilang management o gitun-an pa nila ang pagpahamtang og tax sa probinsya. Samtang ang DENR7 mopahigayon usab og ilahang investigasyon kalabot sa kalapasan nga nabuhat sa PMSC sa marine ecosystem. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Mahimo nga makabiyahe ang mga tricycle nga anaa sa National Highway kung ana ay ordinansa ang usa ka local government unit nga nagtugot niini. Mao kini ang katin-awan nga gipadayag ni Attorney Joaden Lucero, ang Provincial Director sa Department of Interior and Local Government atol sa iyang pagtambong sa regular session sa Provincial Board ni adtong Lunes. Ang report ihatod ni Sheila Gravines. Kung way ordinansa gikan sa local government unit kun LGU, dili tugutan nga makabiyahe ang mga tricycle, pedicabs ug motorized pedicabs sa nasudnong highway. Kini ang giklaro ni Attorney Joaden Lucero, Provincial Director sa Department of Interior and Local Government kun DILG Cebu, atol sa regular session sa sangguniang panlalawigan ni adtong Oktubre 5. Gipasabot ni Lucero sa mga bukal nga ubos sa DILG Memorandum Circular No. 2020-036, gidid-an nga maka-operate ang mga tricycle, pedicabs ug motorized pedicabs sa nasudnong kadalanan. Apan sa samang memo sa DILG, ang sangguniang panlungsod o sangguniang bayan mahimong mohatag og exceptions kung way laing alternatibo nga ruta. Matod ni Lucero, kini nga exception kinahanglang suportado og ordinansa sa sanggunian sa syudad o lungsod ug kinahanglan aduna usab tricycle route plan kun TRP. If the LGU doesn't have the ordinance, that means the general rule still applies. No? So kung wala sila ordinance, no, providing for the exception, the general rule still applies, which is no tricycles or pedicabs is allowed to fly over national highways. Ang mga opisyal sa DILG, LTO ug LTFRB sa Central Visayas gidapit sa Hunta Provincial nga motambong sa ilang session ug gipangayuan og katin-awan kabahin sa issue kung makabiyahe ba ang mga tricycle ug pedicabs sa national highways. Si Bukal Andre Red Duterte, Chairman sa Committee on Public Services, maoy nangusog nga madapit ang maong mga nasudnong buhatan tungod sa mga nag-ung-ung nga ordinansa sa iyang komitiba nga gikan sa mga lungsod o syudad nga nag-regulate o nagtugot sa ilang mga tricycle nga makabiyahe sa nasudnong kadalanan. Sumala ni Joel Maluluyon, Chief Transportation Regulation Officer sa Cebu City District Office, kinsa mo'y gipada ni LTO7 Director Vic Kaindig, dili nila dakpon ang mga tricycle nga mobiyahe sa nasudnong highways kung dunay ordinansa ang LGU. The Land Transportation Office will only implement if necessary. If there is an ordinance passed, then authorizing the operations of tricycles on the highway and complying all the requirements provided for under the ILG and the UTR, we will respect the ordinance and expect that all those who operate without violations committed, we will not upheld. All those violators na nasa buwas. Ang among i-apprehend.
Apan kung mulapas na ang driver sa tricycle sa territorial jurisdiction sa LGU nga maoy nag-issue sa prangkisa niini, maisip kini nga kolorom ug ila kining sikopon. Gidugang ni Lucero nga sa pag-abot sa 2022, dunay laing assessment nga himuon ang ilang buhatan ug susihon kung ang mga LGU naningkamot ug duna bay gibuhat pag-ila ug paghimo og laing agianan. However, we'd like to emphasize that the tricycle route plan only has a 2-year validity. That means the purpose of that is for the local government unit to identify already and prepare or establish construction of the alternative route. After 2 years, dapat nalagay ang ianan na po ang mga tricycles. Really na sa Samtang sigon ni LTFRB 7 Director Eduardo Montealto Jr. nga gawas sa kaluwasan sa mga tricycle o pedicabs, ang Memorandum Circular 2020-036 sa DILG ni Cebu sa nagpadayon nga Transport Modernization Program sa gobyerno. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Cebu, a premier tourist destination in the Philippines. With its scenic mountains and forests, rich marine life, historical landmarks, exciting eco-adventures, and many more. We now offer more ways to enjoy the island while staying safe and healthy. Welcome the new day with sunrise hiking, or bask in the rich sky hues when sunset jogging. Release all the stress as you experience another world under the sea. Up close with the whale sharks, thresher sharks, turtles, and even dolphins. See how we grow our fresh local products from Cebu's farms. Detoxify with our healthy new delicacies infused with gifts from nature. Or simply enjoy our sumptuous cuisine, our unique culture, and charming people. Explore and relax in the country's newest health and wellness destination. Unya, ready na mo? Mag-apply na ta! Go! We're ready! Let's go! Madali, sir! Kahibaw mo nga harmless ang mga whale sharks ug mamahimo usab kamo nga maka-interact nila. Dito sa lungsod sa Oslo, mamahimo kamong mulangoy kauban ang mga butanding. Kung gusto pagayon mo og dugang nga adventure, suway ang paragliding. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Cebu, your new health and wellness destination. Kahibaw mo nga ang canyoneering inila nga sport dito sa laing nasod, sa Europa ug sa Amerika, apan di na mo kinahanglan pang mo palayo kay aduna nay canyoneering dinhi sa ato. Kung kamo mahiligon og adventure nga duol sa kalikupan o Mother Nature, suhayin ninyo ang canyoneering sa lungsod sa Alegria. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Dinhi lang sa Cebu ang inyong bag-o nga health and wellness destination. Good news alang sa mga mobiyahe padung sa mga kalungsuran sa amihanang bahin sa Sugbo. Sugod karong Lunes, ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo na ang mag-operate sa North Bus Terminal ug ibalhin na kini ngadto sa SM City Cebu. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ug ang SM Prime Holdings adunay naumol nga kasabutan kalabot sa pag-operate sa CNBT ug pirmahan na kini atol sa soft opening karong Lunes. Aniya ang balita ni John Fredson Granada.
Human sa pipila ka buwan sukad nagsara ang karaan nga North Bus Terminal sa Dakbayan sa Mandaue. Makabaton na og bag-ong terminal ang mga konstituwente sa probinsya sa Sugbo nga magbiyahian sa amihanang bahin. Karong Lunes na ang soft opening sa bag-ong North Bus Terminal dinha sa bag-o usab niini nga location sa SM City Cebu. Kahinumduman nga sukad nagsugod ang mga community quarantine tungod sa COVID-19 nga pandemic kaniadtong buwan sa Marso, temporaryo lang una nga gisiradhan ang karaan nga North Bus Terminal sa Subang Dako, Mandaue kay dili naman makabiyahe ang mga di pasahirong bus tungod sa quarantine restrictions. Apan kaniadtong buwan sa Mayo, naghinay-hinay og balik pagbiyahe ang mga bus ug didto sila temporaryo nga nagpark ug na-meet up og pasahero sa lungsod sa Konsolasyon. Ang karaan nga North Bus Terminal kanhi gipadagan sa kagabhanan sa Dakbayan sa Sugbo ug didto kini nahimutang sa Subang Dako sa luna nga gipanag-iya sa Mandaue City Government. Apan ang kontrata tali sa duha ka dakbayan diin nag-abang ang Cebu City sa maong luna na human na karong buwan sa Oktubre. Hinungdan nga nakahukom si Gobernador Gwendolyn Garcia nga ang Kapitolyo na ang mag-operate og bag-ong North Bus Terminal. Ilabi na kay ang mga konstituwente sa probinsya sa Sugbo raman usab ang serbisyohan niini. Ang Kapitolyo usab maoy tag-iya og nagpadagan sa South Bus Terminal sud sa pipila na katuig. Ang management sa SM Prime Holdings Incorporated nga girepresentahan ni Marisa Fernan nga maoy ilang Senior Vice President ug ang Kapitolyo nagkasinabot nga adto na lang ipahimutang ang maong terminal sa SM City Cebu. Karong Lunes, gikatakda nga magpinirmahay og kontrata ang Kapitolyo ug kadagkuan sa SM Prime Holdings kalabot sa paggamit sa maong luna nga mahimutangan sa bag-ong CNBT. Nunot ni ini, wa mo sugot si Gobernador Garcia nga adunay usa ka kumpanya nga magdominar sa operasyon sa North Bus Terminal. Mao kini ang nahibaw-an sa gobernador dihang misumbong ang duha ka minibus operator didto sa buhatan sa gobernador kauban ni Bukal Red Duterte o Provincial Treasurer Attorney Roy Salobre. Matod ni Garcia nga dili eksklusibo sa usa lang ka minibus operator ang maong terminal. Gani gipasabot ni Duterte nga dili angay mabalaka ang mga minibus operators tungod kay gilantaw sa gobernador nga patas ang pamaagi sa operasyon sa bag-ong CNBT. Akong sang lang giingnan na di ko na mahitabo kay si Governor Gwen is not the type of governor na inaana. Dili siya madaan ng usara kanang i-monopolize ra gyud ba. Nakigtagbo pagbalik si Gobernador Garcia sa mga minibus o bus operators sa amihang Sugbo. Kauban si Land Transportation Franchising and Regulatory Board 7, Regional Director Eduardo Monte Alto Jr. o si Carmen Quijano, Cebu South Bus Terminal Manager. Atol sa maong meeting ni atong Biyernes, Oktubre 9, nahanay na nila ang mga ruta o mga pamaagi sa operasyon sa bag-ong terminal. Gina-post lang namo sa Facebook nato, sa Facebook account mo nang akong gikuha ng mga operators nga kinahanglan active lang sila sa social media sa among FB page para makita nila kung sa among publication. So, pero doon natay problema gamay po na kung pagkahinay ka itong internet, kung di na sila makakuan, gusto silang personal nga mo ato sa opisina, pwede gihapon. So that's why ato ning iplastada, so siya malitay whatever makita nato ihatag nato. Aron dili magponsisok ang bus, so dinhi sa bag-ong North Bus Terminal, kinahanglan adunay controller ang matag operator sa bus. Hatagan sila og 20 minutos pag pick up sa pasahero. Human ana, mamahimo na mo larga aron dili malangay ang pasahero sa pagbiyahe ug mahatagan ang ubang bus ug kahigayunan nga makapamasahero. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Gitugutan na nga mobiyahe ang mga tradisyonal nga mga jeep o multicabs dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Matod ni LTFRB 7 Regional Director Eduardo Monte Alto, mamahimo na usab nga 9 pesos ang minimum nga plitihan. Apan gamay ra gihapon ang buot nga mobiyahe nga mga jeep o multicabs kay maalkansi sila tungod kay 50% lang ang tugutan nga mosakay. Si Sheila Gravinas sa detalye. Gikan sa 8 pesos, nahimo na nga 9 pesos ang minimum nga plitihan sa traditional nga public utility jeepneys kon PUJ, apil na ang multicabs sa Sugbo. Atol sa regular session sa Junta Provincial niadtong Oktubre 5, gikompirmar ni retired Colonel Eduardo Monte Alto Jr., Director sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB sa Central Visayas,
sa mga bukal nga gitugutan na ang mga traditional nga PUJs nga makabiyahe og balik. Ang mga opisyal sa LTFRB, Land Transportation Office kun LTO o Department of Interior and Local Government kun DILG ang gidapit sa sesyon sa Hunta Probinsyal aron mangayo og katin-awan sa issue sa mga tricycle kung tugutan ba sila o dili nga makabiyahe sa nasudnong highway sa probinsya sa Subo. Sa ilang pagpamasahero og balik sa mga jeepney, kinahanglan sila mutuman sa health protocols og nakapasar sa roadworthiness inspection sa LTO. Matod ni Monte Alto, gikan sa 8 pesos sa wala pa ang COVID-19 pandemic, gi-standardize na ang plitihan nga susama sa National Capital Region o gihimo na nga 9 pesos sa unang 5 ka kilometros sa traditional PUJs. Apan gamay lang ang gusto mo biyahe nga mga traditional jeepneys o multicabs, tungod sa 50% lang sa gidaghanon sa mga pasahero ang gitugot nga makasakay. Especially multi-cabs can only accommodate 6 or 7 passengers. So medyo malugi sila because multi-cabs are using gasoline most of the day. Sigon ni Monte Alto, sa dili patugutang makabiyahe ang mga publikong PUJs, kinahanglan una sila mopasar sa roadworthiness inspection sa Motor Vehicle Inspection Center sa LTO sa Dakbayan sa Mandaue. You should have the certificate on roadworthiness. Apil na ang emission. May kadaghanan na nabagsak ang uban tungkol ng roadworthiness kay first, the safety, no? Kinahanglan ta. Dili lang sa health protocols, which is also the safety of from the condition of their vehicles. Gawas nga makapasar sa roadworthiness inspection, kinahanglan sa mutuman ang mga driver sa traditional PUJs sa health protocols, sama sa pagdala kanunay og disinfectant, kanunay magsulob og face shield og face masks, o ubang mga protokol. Kung makatuman ang mga operator o drivers niining tanan nga mga lagda, isyuhan sila og special permit sa LTFRB aron makapamasahero sila og balik. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Hapit na buksan pag-usab ang turismo sa isla sa Bantayan. Ang hinay-hinay nga pagbukas sa turismo sa lalawigan sa Sugbo, usa sa mga lakang ni Gobernador Gwen Garcia aron mabuhi pagbalik ang nahugno nga ekonomiya tungod sa COVID-19 pandemic. Aniya ang report ni John Fredson Granada. Human giablihan ang pagbalik sa turismo sa pipila ka mga lungsod sa habagatang bahin sa Sugbo, ang isla sa Camotes ug lungsod sa Cordova. Excited na ang kalungsuran sa mga isla sa Bantayan nga ang ilang turismo na usab ang sunod nga ablihan sa Provincial Tourism Task Force. Gikatakda nga makigtagbo ang Provincial Tourism Task Force nga gipanguluhan ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa mga hotel and resort operators sa isla sa Bantayan sa sunod simana. Kini aron ipasabot kanila ang mga lagda ug sumbanan nga gilatid sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa pag-abli balik sa turismo sa isla. Ang task force nga gilangkuban usab sa mga opisyales gikan sa Department of Tourism sa Rehiyon 7 ug sa Department of Trade and Industry. Maminaw usab sa mga yango-ngo ug mga problema sa mga resort owners sa isla sa Bantayan ug sa mga operators sa mga tourism activities didto. Si DOT7 Regional Director Shalimar Tamano bag-o lang miduo sa pagbisita sa gobernador aron hisgutan ang mga kalihukan nga nakalinya atol sa ilang gikatakda nga pagbisita sa isla karong sunod semana. Matod ni Tamano, dugay ra siya naghinam-hinam nga makaduaw sa isla sa Bantayan aron usab ipahigayon ang laing hugna sa Oplan Islas. Usa ka programa sa Department of Tourism sa pakigtambayayong sa Philippine Coast Guard ug Maritime Industry Authority diin magbutang sila og usa ka one-stop shop aron masayon sa mga taga-isla ang pag-atiman sa ilang mga papeles ug mga permits aron sila maka-operate pagbalik. DOT also will go there to do our Oplan Islas, atong one-stop shop for the accreditation of island hopping pump boats. Because here man in the region, we make sure that all tourist transports, including kanang island hopping, they are considered tourist transport. Dili ni kanang mass, different siya sa mass transport ha, kaning island hopping ra ni ba.
should be accredited, and it is also in the executive order of the governor. Ang isla sa Bantayan adunay tulo ka mga lungsod nga mao ang Santa Fe, Madridijos ug Bantayan. Sikat ang maong isla sa ilang mga maanindot nga resort, white sand beaches, island hopping, skydiving adventure, cultural sites ug ilabi na sa panahon sa Semana Santa diin dagsaon sila og daghang turista tungod sa ilang mala fiesta nga mga kalihukan. Gipahibaw usab ni Tamano nga gikinahanglan nga dawaton na sa mga turista ang new normal nga pamaagi sa pagbisita sa mga tourist destination sa tibuok probinsya sa Sugbo. Gani pipila na ka mga resorts ug establishmento ang nag-abli o nibalik na sa operasyon tungod kay pasado sila nga mituman sa minimum health standard nga giimplementar ni Gobernador Garcia. Well, as long as we follow the strict protocols. In fact, the board gani, diba, issued an ordinance, no, making sure ngayon because we are really opening not mainly because of leisure but really for employment, diba? Most of our stakeholders to get back their jobs, no, slowly but surely. Bag-o lang nga nakadaog ang isla sa Sugbo sa Kabisayan sa Reader's Choice Award sa usa ka international travel magazine isip Best Island dinhi sa Asia. Nagpasabot kini nga ang mga biyahero ug mga turista sa magkalain-laing nasod nga nisalmot sa maong survey nakauyon gayod sa isla sa Sugbo ug sa kultura niini ug gusto nila nga mobalik nganhi ilabi na kung itugot na ang international travel ug tourism. Gikalipay kini ni Tamano ug gani iya pa kining gi-post sa iyang Facebook account. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Kahibaw mo nga harmless ang mga whale sharks ug mamahimo usab kamo nga maka-interact nila? Dito sa lungsod sa Oslo, mamahimo kamong mulangoy kauban ang mga butanding. Kung gusto pagayon mo og dugang nga adventure, suway ang paragliding. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Cebu, your new health and wellness destination. Mas kang lamian. Karon, mo inom ko. Labi kayo. Handmade and homemade pa tanan. Iba din mo nga, encourage ta mo buy Cebuano. Kung sa'y produce mismo nato dinhi sa Cebu. Ato maliton, ato export. Kaning atong meat products mo ni popular kaayo kay labihan gyud ni nga barato na daan maayo nga klase. Mo ni ang chorizo. Kanya mao ni ang skinless. Yung kayo ni Gold sa opportunity gihatag sa Belchase Foods. Nakabaligya ang chorizo sa tindahan sa Kapitolyo. Kanisan siya, nakahatag siya siyang opportunity sa mga tao dito na walay trabaho, na nagbaligya siya, nag-reselling, batong slab cheese, batong slab 20, sila nag-house to house. Then at the same time, naka-earn sila. Kaning virgin coconut oil sa Kanaan Farm. Harvested fresh, bottled, and cold pressed. This is 500 per 1 liter bottle. Doon ni antioxidant benefits, doon ang flavor benefits, kay cold pressed food, walay additives. Tabangan nato ang ato mga igsuon nga Cebuanos. Nga karon panahon sa kalisod, naningkamot in town. Huwag trabaho, so manghimo og mga produkto para mabaligya. Local product of Argao. Ikaw naghimo? Akong produkto, kaning sukarap o sulirap. Kani siya, based din siya sa coconut vinegar at tuba. Ang sukarap, ang pasabot na niya, sukang masarap. Di na. Kaning mo sa sulirap, suka, sili, sarap. Tapos daghan siya og lamas.
para ni sa mga taong hilig ka scrapping intense ng flavor ba. 30s na to ba akong hatag sa mga wholesalers nasa 45, ang sukarap, ang sulirap nasa 55. Papalit ko na nga suka. Kay guaranteed, bugti ka musukarap, musulirap. Apa kita dito kay yung product ulit? It's the only product, no? Do not tayo goat milk. Ako, former OFW ko. Karon I'm a full-time dairy goat farmer. I'm producing pasteurized fresh goat's milk. And it's organic. Ikaon ini mga sakpo na yun, mga forages. Ani goat's milk, mani. So lahi ra. It is luman din. The nearest, ano di ay, no? It's the nearest to human milk. Kumot pag yun, ili lang ito. Gulting umuta. Sumot pas baby. Pas kang lami agil, inuuray lang. Lami kayo. Ipasa nila para makatilaw mo tagsa. Tagsa lang ha, ihapra ba na ako? Sip Brewery. Craft beer brewery. Based in Mandaue City. Established in 2015. Nakadaog na ni 4 years in a row. Sunstar Best of Cebu. 3 years Best Craft Beer Asia in Singapore. Wow! Ferment na nakabati sa yeast. Ang ferment niya nasa baba ang yeast. While ang lager is like in San Miguel, at yung yeast nasa ubos na mag-ferment siya. So, muna ito ang klaseng beer. So kani ale. Ale. Mo ni sa taas. Pero kung kibawa mo din ang ale, niya ang lager. Then now you learn something new. Mo ni so light and light. lager. So, hatag kang go. Iko. So, available ni Gaisano Country Mall, Cebu City Resto Bars, Oslo Resto, Moalboal Resto, Santa Fe Resto Bars, Iloilo City Resto Bars, Bacolod City Resto Bars, Dumaguete City Resto Bars, Manila, and Cagayan. This chili garlic, nahimo lang ko na siya itong June 3. Kaya isama ko sa mga na-lay off na employees. I have to find a way to put bread on the tables ng family. So, I got inspired to make chili garlic, ang Rugged Cocineros chili garlic oil. Na obserbaran ako na hilig yung mga halang ang mga taga Cebu. So, I made my own. so may ko Ang siya ko ba? hanap kayo. Wala, di kalito ka, ha? Chili garlic inyong i-order ha, dili ang Rugged Cocinero. Pilit kayo niyo mong tinanawan. Very good ha, ninikamot gid ka Ken. Yes. Ano sa na siya dyan? Tapioca milk drink. Kani siya purely fruits and milk gini siya. Walay sugar, walay water additives. Sa pagkaon nato sa mga prutas o pag-intake nato mga gatas everyday, maka-boost po na siya sa atong immune system. Guaranteed. Mo inom gali mo ani, maparihag mo kagwapa ni siya. Gusto ka? Zero good go. Actually, fashion now is really at its lowest good. Kay wa man gyud orders, wa man gyud magpatahi kay wa special occasions. So kani mga stocks namo from the airport, kani sa Parkland Hotel, among gikuha na lang kay wa naman gyud mamalit. Kay wa may displayed unta ni dito. Yes, oo. Sa airport. Sa airport, sa domestic, sa arrival. And then, wala namang i-close naman. So, ang uban, napa dito sa airport, kanilang sa parking nga nas doon, mura mong nakuha balik. So, this one is hablon. Mura siya o backpack, no? So, this is hand-woven sa Argao. So, this is actually our pride of Cebu. Okay? This is our local weave. So, in Mindanao, in Luzon, they have their own, but this is our own local pride. So, I hope everybody will support the local weaving of Cebu, which is in Argao. So, kani, one of the original designs nga akong gibuhatlan, nasa tay 60 width. So, lagpad na kay siya. Yes, pwede na katumangin mo balloon na skirt. This actually as also cover, where I just put it like that. And then Pwede I just tie it up. pwede nag-mask. Pwede Yeah, na. stylish pa kaayo. We're practicing also recycled fashion o zero waste. So para di kita daghan og kanang mga basura, kita magsiglas gamit og plastic sa una. So
Karon, wala na siya gigamit ito as tote bag, grocery bag, or mag-ato pa carbon, or ari na nato isud. Pwede kita mag-single-use plastic. Bitaw. So, di na kita mo-help tas environment. Ang ato nga produktong Sugboanon. As you know, nag-promote man gyud ta, no, to help mutabang ta sa ato mga kaigsuunang Sugboanon. If one is sacrificing, it doesn't give you the right to rant and rave. All of us are gifts to each other. Maningkamot ta, magtinabangay ta. Let's not put each other down. Kumutabang pa hinuon mo, dako pa kayo mo mahimo. Kita tanan, let us all join hands, magtinabangay ta. Kay kining atong giatubang, lisod ni. Pero believe man gyud ko Sugboanon ba? Mo man ang pinangga gyud kay nako ning Cebu. Kita mga Sugboanon, we will prevail. Yes. Yes. Perfect diving sites, manindot nga corals. Ang lungsod sa Moalboal nailha na sa ilang Cathedral of Corals. O karong bago ang inila nga Sardine Run. Mamahimo usab nga mag-island hopping padung sa Pescador Island ug mag-snorkeling. Kung gusto mo nga moadto sa Moalboal, bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Dinhi sa Cebu, your safety is our priority.
Ang isla sa Sugbo gayud ug ang tibuok Kabisayan mao'y nag-una sa Reader's Choice Survey sa usa ka international magazine isip Best Island sa tibuok Asya. Nagpasabot kini nga daghang mga biyahero sa tibuok kalibutan ang nakauyon sa atong isla ug kultura ug gustong mobalik nganhi. Mobalik si John Fredson Granada sa report. Sa makausap pa, nag-una na usab ang isla sa Sugbo, isip labing nindot nga isla sa tibuok Asya. Matud pa sa usa ka New York-based International Travelers magazine nga Condé Nast Traveler. Nakadaog ang Cebu Island sa Reader's Choice Awards sa tuig 2020 sa tanang mga travel destinations sa tibuok Asya sa survey nga gipahigayon sa Condé Nast Traveler magazine. Ang mao nga resulta sa survey nga mogawa sa ilang November issue na timing gayod sa paningkamot ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga ablihan pagbalik ang turismo ug mga tourism activities sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Aron mabuhi pagbalik ang ekonomiya sa matag lungsod nga nagsalig sa maong industriya. Ang Condé Nast Traveler magazine, usa ka international publication nga naka-base sa One World Trade Center sa New York City. Aduna usab sila buhatan sa London. Nakakuha si Tourism Regional Director Shalimar Tamano og advance nga kopya sa maong magazine sa November issue. Og iyang nakita nga nag-una gayud sa listahan sa tibuok Asya ang isla sa Cebu. Gisundan kini sa Sri Lanka ug ang ikatulo mao ang usa sa mga isla sa nasod nga Thailand. Apan, wala usab magpauwahi kay sud gyud sa banga ang isla sa Palawan, Siargao ug Boracay nga nagsunod sa ikaupat, ikalima ug ikaunom nga pwesto. Ika-33 anyos na kini nga survey nga gihimo sa maong mga travel magazine. Apan mao kini ang labing unang higayon nga gihimo nilang matag rehiyon ang ranking sa survey. Ang mga rehiyon mao ang Asia, Australia, and South Pacific region, Caribbean and Atlantic region, Europe, North America, ug sa tibuok kalibutan. Ang Cebu Island nakakuha og 95.83% nga botos sa maong survey. Ang maong magazine adunay kapin 18 million nga subscribers sa tibuok kalibutan ug kapin 400 million nga digital followers sa internet. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Atong balikan pag-usab ang experience sa pipila ka mga miyembro sa Junta Provincial nga nisalmot sa canyoneering adventure didto sa lungsod sa Alegria ug snorkeling ug sardine run didto sa lungsod sa Mualboal. Personal nga gi-experience sa mga bukal sa Junta Provincial sa Sugbo ang mga tourism activities sa lalawigan. Tumong nila sa pagbuhat niini nga makatabang sa pag-promote sa mga gipasigarbo nga mga aktibidades sa turismo. Ug aron usab makadani sa uban pang mga Sugboanon nga suwayan usab nila ang maong mga kalihukan aron makatabang sa pagbuhi sa mga panginabuhian sa mga Sugboanon nga nagsalig sa turismo sama sa mga tour guides ug mga gagmayng magpapatigayon dapit sa mga tourist destinations. Niadtong Setyembre 29, nasinati nila Bukal Tadeo Junque Uwano, Christopher Dong Baricuatro, Francis Salimbangon, John Ismael Jimbo Borgonia, Jerome Lebrando, Red Duterte o Glenn Soco ang kalingaw, kakapoy o kaanindot sa snorkeling, sardine run o canyoneering activity. Unang gisuwayan sa mga bukal ang nabantog na snorkeling activity sa lungsod sa Mualboal didto mismo sa Pescador Island. Apan sa wala pa sila moadto, gisiguro usa sa Covadis Dive Resort ang establishmento diin kita manukad nga nagsunod kita sa minimum health protocols. Human sa briefing, we are now on our way to Pescador Island. Og didto nakita sa mga bukal ang lain-laing kolor sa mga corals ilawom sa dagat nga nagpalibot sa isla. Wala daw sama ang katahom sa mga corals dinhi. Matod nila, it's worth the travel. Next activity mao ang world-famous sardine run.
Dili layo gikan sa Pescador Island, sa Panagsama Beach makita ang libo-kalibuan nga mga sardines nga daw mo palibot sa imuha ilawom sa dagat. Murag nalingaw gyud ang mga bukal kay dili na sila ganahan manghawas. Apan pasaylua kay kinahanglan na sila mag-andam alang sa sunod nga activity. Diin masukod og masuwayan ang kaisog og kabaskog sa mga bukal. Ang canyoneering adventure sa lungsod sa Alegria. Sa dili pa moambak, gibrief usa ang mga bukal mahitungod sa canyoneering. Kompleto sa safety gear nga gidisinfect usab. Ang jump-off sa canyoneering manukad sa Canloob Falls. 15 feet ang gitas-on sa una nga ambak. Mudayon ba kaha ang mga board members? Og tuwa na ang mga board members. Niambak na, there's no turning back. 8 pa ka mga jump ang buhaton nila sa tibok 4 ka oras nga trail. Apan worth it ang tanang kakapoy kay matapos kini sa matahong nga Kawasan Falls sa lungsod sa Badian. Importante kayo no kay as magpisopod daghan kaayo og mga stakeholders o kani mga empleyado ba na mga tao diri sa Balboal whose livelihood depends on tourism gyud no. So lipay kay na naka-array niya to signal ba sa tibok probinsya na apli na gyud turismo diri sa Ugbo. Tanang mga Cebuanos so dapat mutan-aw gyud sila, moaray gyud sila, mo enjoy sila no. Gani sa ato as Moalboal doon lagi before sila mga to plano abroad una sa diri gani sa tuwa. Support ang sarili natin. Daghan ang nakadayig sa mga logo sa matag lungsod ug dakbayan sa lalawigan sa Subo nga gidisenyo ni Provincial Board Member Red Duterte. Apan iyang giklaro nga dili kini ang opisyal nga logo sa mga LGUs ug iya lang kining gimugna isip kalingawan ug pawala sa laay. Aniya ang report ni John Fredson Granada. Nag-viral sa social media ang tourism logo ug slogan nga gihimo ni 5th District Board Member Red Duterte kinihuman iyang gipost sa Facebook. Matud ni Duterte nga sugod sa pipila ka lockdowns ug quarantine, nakaagom siya og anxiety. Hinungdan nga nakahuna-huna siya nga magmugna og personal o espesyal nga proyekto aron malingaw ug mawagtang ang iyang anxiety. Despite aning natubos sa ECQ ko niya actually nakakikupog aning kanang anxiety tungod aning pandemic. It turned out to be the most relaxing thing I've done no so these past 6 months. Na lipay sa kay ko kay when I posted it kay for personal consumption naman gyud to na viral hinoon. Gibutyag ni Duterte nga sa wala pa siya misud sa politika, usa sa iyang hilig o talento mao ang graphic designing. Gani mao kini ang ikaduha nga nahuman nga kurso sa kolehiyo ni adtong tuig 2014 sa usa ka sikat nga universidad sa Sugbo. Daghan ang nakadayeg sa tourism logo ug slogan apan iyang gipasabot nga dili kini maoy opisyal nga gigamit sa 44 ka lungsod ug 7 ka dakbayan sa lalawigan sa Sugbo. Hinoon, duha sa iyang nagustuhan mao ang official logo sa lungsod sa Liloan ug San Francisco sa isla sa Camotes. Nindot daw na so salamat ningon mo na nindot pero makita gid mo ba na ang pride of place of sa mga Cebuanos sa ilang mga hometowns is still much alive, very much alive bitaw. Oo. So na despite aning atong giatubang na pandemic, marag nagyapoy hope ba or the sense of pride ang mga Cebuanos for being Cebuanos. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Maukadto ang mga kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo ni ining semanaha. Hangtod sa sunod nga higayon, sa ngalan ni Minerva Herodias, kini si Paula Mendoza. Daghang salamat. Ang Lake Danau sa lungsod sa San Francisco, Buho Rock Resort sa lungsod sa Poro, ang maanindot nga White Sand Beach sa Santiago Bay, ug ang Bukilat Cave sa lungsod sa Tudela. Pipila lang kini sa mga dapit nga kinahanglan gayud nimong sutaon dito sa isla sa Camotes. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Cebu, ang bag-o nga health and wellness destination.
Ang lungsod sa Badyan dili lang sikat sa iyang Kawasan Falls nga nailhan usab sud og gawas sa nasod. Aduna usab sila'y canyoneering adventure. Bago lang gibuksan pagbalik ang turismo sa lungsod sa Badyan, busa mahimo na kamong mobiyahe didto. Bisita lang ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Dinhi sa Cebu, your safety is our priority. Tungod sa epekto sa COVID-19, daghang mga Subuanon ang nawagtangan og pangita. Daghang mga negosyo ang nagsira. Mga empleyado nga di na masweldohan. Mga OFWs nga nangulik. Tungod niini, gilunsad sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang programa nga Sugbo Negosyo. Ang Sugbo o gitawag nga Sustainable Upliftment and Growth through Business Opportunities. Usa ka micro-business assistance program sa kagamanan sa lalawigan sa Sugbo. Gihabagan sa Department of Trade and Industry dinhi sa Rehiyon 7 ug sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry. Tumong niini nga tabangan kadtong adunay tiunay nga pagbati alang sa patigayon. Ilabi na kadtong labing kabus nga sektor sa katilingban. Kadtong mga jobless, apan adunay potensyal kay nagpanikad ang ilang kakugi ug buhi pa ang ilang paglaom ug mga dam. Apan walay puhunan. Pinaagi niini, mubalik ang kalagsik sa ekonomiya sa atong lalawigan. Ubo sa maong programa, adunay tulo ka kategorya. Category A, mao ang negosyong padayonon. Category B, mao ang produktong sugbuanon. Category C, mga serbisyo o ginagmayng patigayon. Ubo sa Category A, negosyong padayonon, tumong niini nga matabangan ang mga gagmay nga magpapatigayon nga nanira tungod sa epekto sa pandemya. Tabangan sila sa Kapitolyo aron buhion pagbalik ang ilang mga negosyo pinaagi sa pag-apply og capital o seed money nga ilang magamit nga mokantidad og 50,000 pesos. Ang ikaduhang kategorya, produktong sugbuanon. Alang kini sa mga bag-ong magpapatigayon o bisan kadtong nakasugod na og gusto og makamugna og unique og talagsaon nga produkto nga anhilang sa Sugbo makuha. Samtang ubo sa ikatulo nga kategorya, mga serbisyo o ginagmayng patigayon, alang kini sa mga gustong magsugod pa lang og negosyo. Mahimong makasalmot kadtong mga nawagtangan og trabaho tungod sa pandemya, mga kanhi OFWs, o kadtong mga labing kabus og nahisakop sa marginalized sector. Kahinumduman nga kaniadtong Agosto 6, gipahibaw ni Gobernador Gwen Garcia na mugahin ang Kapitolyo og 1.2 milyon ka pesos alang sa maong programa. Pahinon kini nga tag 5 milyones matag board member samtang ang 15 milyones alang sa vice gobernador nga modawat og mga aplikante gikan sa 7 ka distrito. Apan yun na pa, dili cash ang madawat sa mga makabenepisyo sa maong programa. Ang kadtong mo qualify, digital coupon ang ilang madawat o Sugbo Negosyo Card nga adunay QR code o kini mao ilang gamiton pagkompra sa mga panginahanglanon sa ilang patigayon sa mga accredited o partner supermarkets o suppliers. Kini aron malikayan nga gamiton ang maong kantidad sa laing tumong o aron masiguro nga dili mawaldas ang maong salapi gikan sa Kapitolyo. Pinaagi sa tabang sa Department of Trade and Industry Region 7 o sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry, atagan usab og saktong pagbansay-bansay ang mga beneficiaries aron magiyahan sila sa ilang sudlan nga patigayon. Ang mga sakop sa Junta Provincial o ang Vice Gobernador mao'y gitahasan sa Kapitolyo nga mo-screen sa mga aplikante nga makabenepisyo sa maong programa. Unsang matang sa mga negosyo ang itugot sa maong programa? A.
merchandising, pagpaninda apan kinahanglan nga produktong Subuanon ra gayon. B. Manufacturing, pagmugna og mga pagkaon ug uban pa nga mga produktong Subuanon. C. Services. Matag panimalay, usara ang mamahimong maka-apply. Alang sa dugang kasayuran, mamahimo ka mong mobisita sa Facebook page sa Subo Negosyo. Din inyong makita ang pamaagi og sumbanan sa pag-apil. Inyong i-download ang application form. Human kini ninyo ma-fill-upi ug kuyog ang uban pa ninyong mga requirements, inyo kining isubmit ngadto sa buhatan sa board members sa inyong distrito o di ba kaha sa buhatan sa Vice Gobernador. Hinumdumi, usa ka panimalay, usa lang ang mamahimong maka-apply. Ang makugihon nga Subuanon aduna gayoy mapaabot nga hayag nga kaugmaon. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Subo anaa gayud kanunay naglantaw kaninyo. Ang kalampusan sa usa ka Subuanon, kalampusan natong tanan. Subo Negosyo, panginabuhing Subuanon, hayag nga kaugmaon.